sa tanan, to aging sumpay no sa atong isgutan sa niaging permiti nato sa Bernis, no balikan na nato gamay. Dihato nato makita sa Mateo 4 no, sa 1 ngadto sa 3 no, sa dihang nagpuasa si Kristo ani 40 ka adlaw 40 ka gabi no nga ibalugod siya nga ibalugod ang yawa ani nga mupuasa ka gutom gyud. So una nga gigamit o gitintal ni si Kristo pinagi sa pagkaon no usahay magud sa ato magud nga physical o ginay ato nang no kinahanglan sa atong lawas. Then ug mao nay gipangita sa atong lawas nga matagbaw ang atong kagutom. Bisag usa lang gani surok kananan di nagud ta kabati na ta sa atong lawas nga medyo magkutoy na no ug manay gamit sa yawa nga challenge atong mga kaugalingon ug abin nimo daghan kayo ni accept aning challenge nga gibuhat sa yawa. So matod pa gani sa wali ni Pastor Elias aning Domingo nga bisag dili imong tanom tungod kay gutom ka ato yung hilabtan. So munay pinakalisod mga kaigsunan no kung matandog na nga atong tiyan. No, usara na siya kay example sa o gisulti ni pastor o daghan pa kayo mga igsunan. Then mo ni sige tawag na to nga self satisfaction. Ang una tong isgutan nato is pagkaon. So arita sa kaduha kining gitawag na to nga trabaho. So mo na itong isgutan karon no. Manang ang una nga sige tag ampo nga katrabaho ta no, sabi itubag na nga itong mga tag-ampo nga trabaho na ta pasalamat ta sa Ginoo. Pero igsoon dili but pasabot nga Ginoo nagtubag sa atong mga pag-ampo nga makabaton tag trabaho nga malikay na ta sa mga tentasyon. No mo ni atong timan-an. Then usahay ang Ginoo mo panalangin labi na sa atong negosyo atong mga trabaho no nga usay dagko na kay tag makita gyud nato ang Ginoo no padano panalangin. Pero usay naa diha mga igsunan ang usab nga tentasyon nga gihatag sa yawa no gi ingon diri nga usay atong sweldo gipisan. Then maabot po dito sa time nga pag makahawin na ganito ang kwarta ang atong priorities labi na sa itong balay ang pinakauna gyud nga priority ang dapat unuhaton dili matuman kay kasagaran nato ron kung dunay mga suroy-suroy dali ra kay ta makubit no bisag dili kinahanglanon pa tungod kay brato ra man ang binuwan mukuha gid ta. So usa na siya nga makapunta mga igsunan kay ato ang desisyon kana siya teknik po na sa kaaway nga maguba ang atong plano sa labi na sa diha sa atong panimalay. Then ingon pa daha nga ang uban sab tag-as nga posisyon sa ilang trabaho pero gigamit nila ang ilang posisyon dili sa maayo. So makita na to da mga igsunan kung unsa ka influensya ani nga atong hisgutan karon labi na sa kining bahin sa trabaho nga daghan gyud kayo nga dili ta makabantay. Yun pa diha nga usahay daghang mga Kristohanon nga naa sa taas nga posisyon no nga tentasyon kay ni mga igsunan sa ilaha ang yawa padayo nag-challenge sa ilaha. Dili lang sila pati usab sa atoa no nga bahin sa trabaho usab sa mga like sa mga example mga igsunan labi na nga naka sa government nga trabaho no ang uban ning kamot nga mulinya kay sayo kayo. Pero sa panahon na sa tig-OP na alas 8 nakita man imong amigo nga pinakasuod nga may pinakalas anong siya mong gimauna. So mo nay usahay na to nga bantayan mo igsunan nga dili na kining gitawag na to nga buhat gitudlo na to sa biblikanhon og buhat sa kining tawag na to nga gitudlo sa Ginoo sa to. So padayon ta
no. Ah, kini atong kat-unan magigsunan nga atong tan-awon diri sa Genesis 39 sa istorya ni Joseph o Jose, no. Makat-unan nato diri kung unsa iyang mga prinsipyo bahin sa iyang pag-uswag ug isip usa nga gitahasan sa leader. Kung naingon diri sa 39 sa Genesis akong basahon, no, sa uno gidala si Jose sa mga Ismaelita ngadto sa Ehipto og gipalit siya ni Potiphar, usa ka opisyal sa paraon ug kapitan sa mga gwardiya sa palasyo. Apan ang Ginoo nag-uban kang Jose og nagmaaswagon siya. Dito siya magpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohanon. Nakita si Potiphar nga nag-uban kang Jose ang Ginoo ug tungod niini nagmalampuson gayud si Jose sa tanan niyang gibuhat. Ikahimut-an ni Potiphar si Jose og ang iyang pag-alagad kaniya. Busa gihimo niyang pinilan si Jose sa iyang balay ug sa tanan niyang kaptangan. Sukad niadto ipanalinginan sa Ginoo ang panimalay ni Potiphar tungod kay kang Jose. Panalinginan sa Ginoo ang tanan nga diha sa iyang balay ug sa iyang kaumahan. Ipiyal ni Potiphar kang Jose ang tanan ug wala na si laing unahon gawas sa iyang pagkaon. Si Jose mayog barog ug gwapo nga pagkatao. Wala madugay ang asawa ni Potiphar giabot og kaibog kang Jose ug miingon siya, magdulog kita. Pan midumili si Jose og miingon, samtang aniya ako dinhi gipiyal kanako sa imong bana ang tanan nga aniya niining balay. Nagsama kami gahom niining balay ug walay bisan unsa dinhi nga mahikaw niya kanako gawas kanimo nga iyang asawa. Busa dili ako makaako paghimo sa imong daotang buhat og pagpakasala batok sa Dios og bisag adlaw-adlaw gidani sa asawa ni Potiphar si Jose aron makikilawas kanya wala gayud inumbaling si Jose. No, so tan-aw natin diri magsunan sa verse 1 ingon diha nga pagmaswagon kinsa man si Jose tungod kay nag-uban ang Ginoo sa iya, pero dili nagpasabot nga wala nay mutintal o tentasyon nimo. So ingana na magisunan ang Ginoo padayon magpanalangin sa tuwa, maghatag ka nato dugang pang paglambo labi na sa atong trabaho, sa atong negosyo, pero di nagpasabot magsunan nga ang tentasyon wala diha ana gihapon. Then diha sa verse 4 makita nato da gihimo siyang pinilian buot pasabot ani taas iyang posisyon. So dinhi na to makita magsunan nga gikan sa gamay gikan sa ang istorya magudani balikan nato gamay gibaligya siya sa mga igsoon ug naabot siya sa kining lugar sa Ehiptohanon og gipalit siya ni Potiphar. Pero sa gikan sa iyang ubos nga posisyon gihimo siyang taas nga posisyon, no. Diha then nag-ingon po diha busa gihimo niyang pinilayan si Jose sa iyang balay og sa tanan niyang kaptangan, no. Tanaw na to asa man sa gihimong gipiyal, no? Duha ra magsunan sa iyang balay ug sa iyang mga kaptangan, no. Sa size na ingon diha gipiyal ni Potiphar kang Jose ang tanan og wala na siya'y laing hunaon-naon gawas sa iyang kaugalingon. Ana-ana niyang posisyon. Tanaw na to ana-ana niyang posisyon nga gihatag nga giingon ba ganin niya nga libil ang iyang kapangyarihan sa iyang amo, pwede niya tanan buhaton gawas sa usa lang. So mao gyapon ni ang sitwasyon magsunan. Kung tan-aw na to balikan na to ang gikalaglagan ni Adan ug Eve, pwede siya magkakaon sa tanang prutas gawas sa usa lang nga prutas. So ingini sa mga kaigsunan. Then ingon pa diha, pero asa man ang unang temptation nga nakita nato dire sa atong gibasa, una diha sa balay, no. Diha sa balay ug gani ang asawa ni Potiphar may gusto mo tintal sa iya. So unsa nga unang tintal niya mga igsunan?
ang unang gitintal niya gusto siya makighilawas. So makita sa nato diha magisunan nga kining immoral nga dili lang sa pagkaon nga ang tao matagbaw, no, bisan pag nagkaon na magkaon dili pagid kulang, nangita pagid siya og kining gitawag nato nga matagbaw pagid siya mayo. So mausad mi siya magsunang kining 6 immoral karon, labi na sa atong sitwasyon karon. Mausa ning una nga gipaon sa yawa nga kinabagan sa katawhan nga mao na ni gina-apply karon. Then so makita nato diha may gisunan nga pwede ang tanya buhaton. Kay una siguro wala ang bana sa wala si Potifar permanente diha, naa sa siyang balay, then pwede niya tanan buhaton. Pero ang Ginoo nahadlok sa Ginoo, kay kabalo siya ang Ginoo nga dili ni sakto nga buhat kung gani iyan ning gilikayan, no? Nga na usab kita mga gisunan labi na sa itong mga trabaho, dili lang sa ubos nga posisyon sa taas, maabot usab ang time nga labi na kini risgo ni mga gisunan labi na sa mga nakakigsuuna nato nga taas og mga posisyon. Kay ngano man usahay daghan ang mga tawo nga moduol sa tuwa nga mohangyo, no, nga kining dili nagsunod sa kaning role, dili nagsunod sa pamaagi sa atong gitrabahohan, no, man giingon nga under the table, no, usa ni sa ka pressure mga kaigsunan. Then ang uban wala na nagsalig sa sweldo sa ilang wala na sila nagsalig sa sweldo, no, ilang gisaligan mao na ni siyang gawas na on gitawag na ganag under the table. Mas dako ang kita mga igsunan tungod kay wala pa nila makita ang katagbawan sa ilang kaugalingon. So mao ni mga igsunan, so kita nato ni labi na sa mga dili mga Kristohanon. Then ikaduhang gipiyal ni Potifar ni Joseph unsa man kabtangan, no, gikan sa balay ngadto sa kabtangan. So kini mga migsunan nga ug sa ato ning kuan karon kung naata sa opisina ron, dili lang kung ikaw labaw ka o hid ka gitagaan kag taas nga ranggo sa paghawid nini, mo ni siya sa ato panaron kwarta, properties or unsa pa diha migsunan nga gipiyal nato, no, sa atong gitrabahoan. Pero abinyo daghan usab napakyas ani nga pinilayan, basta kwarta na lagi isgutan lisod gid kayo mga igsunan, no, guna ni way maayo sa kwarta. Mao nang usahay ang atong pamaagi labi na sa simbahan, ginausab gud na sila nga dili gud pwede ang kwarta nga anaa lang ibutang sa atong balay, dili pwede nga ang kwarta nga sa simbahan lang ibutang. So muna atong gina-apply karon nga makatunta ni kay bisan pag dili nato labi nag mga emergency muhinok kita magisunan, no, moingon pang uban nga nganong ato pa man lagislain na naaman diri. So alisdan lang yun kung makita lang kung ikapuli tungod okay ra na ka emergency man. So sayop mga kaigsunan nga kining mga pamaagi, no, makita nato diha nga tag-as nga mga posisyon o na ako istorya mga igsunan nga tinuod din sa usa nato ka igsuon nato sa una nga pulis. So dunay nahimo nga grupo sa una sa mga pastors nga connection sila sa PNP. So doon na sila katungod gani na sila mga idea to. Pero nindot siya nga programa migsunan, pero ang dako lang nga subo kay sa dihang ipangutanan siya nga unsa pa karon nga kanang level o tawag na to nga SPO. SPO to ra ko pastor. Pila nang kakatuig ka service dugay-dugay na. Ay di na pwede. Sa imong kadugay dili ta masugot anang SPO pura kataman. Subot pa sabot, pwede sila buhaton nilang tanan nga anomaly para musaka ang ranggo sa atong igsoon. So dili mayo. Motong time nga nihawa siya nga di ni mayo. Kay pwede di tawagan ni manupili o manipulate o ang nga bisag wala di man siya angay o di kontento na siya sa iyang pagka-espiritu.
So gusto pa niya kay naimutabang niya nga dili mao nga pamagi tungod sa ilang ranggo, tungod sa ilang leader sila, pwede nila nabuhaton para lang nga tungod sa kaigsoon moabot sa SPO4. So sayop mga kaigsunan, mo ni bantayanan nato gani mga Kristohanon sila, mga pastor sila. No? Sa PhilHealth tanaw na to, asa man nila nagkuha ang pundo sa ila ra pong agency. So ingini ang buhat sa yawa mga kaigsunan. So mo ni angay bantayanan nato nga dili porke Kristohanon ta nga daghang mga Kristohanon nga nag-claim usab karon nga okay ra ni siya, mao ra ni daghang pamaagi nga mosunod lang pud ta, no? Kay kini angay nato ni nga kining timbang-timbangon. Then ang paniya nga tungod mo guni, tungod sa ilang kining kahakog nga dili makontento sa sweldo, gusto pa gud nila nga matagbaw ang ilang kagalingon. So usa ni sa kalitag magsunan sa yawa, no? May usa ni sa kasaling challenge sa matag usa, no? Sa matag usa nato labi na sa atong trabaho, mas taas o ubos kaman nga posisyon, kung makasuway na gani kag kaning gitawag nato nga kubit ka sa paon, mukaon ka sa paon sa yawa, hinahinay pa na siya, kontento pa ka sa ginagmay. Pero maabot nga time nga di na kaganang ginamay, gusto na kag dinagko, antod malamo na gid ka sa sistema maigsunan nga sa dili maayo. So mao na siya mga igsunan, no? O kining katagbawan sa tao, ano yung si katagbawan sa tao nga dili gud nato nga dili na to ma-garantiya atong kagalingon mga igsunan nga moabot usab ni nato, no? Then sa atong panahon karon mga igsuon, siguraduhon nato nga masabtan nato ug maayo ang iyang pulong, no? Sama ni Jose, padayon siya taas iyang posisyon, wala niya gigamit iyang posisyon, wala gigamit iyang gahom nga posisyon para lang makabot ang iyang tinguha, lawas na nga tinguha. Kung gani kontento na siya nga makakaon lang siya. So lisod na ta makakita og ingana karon mga kaigsunan nga sa prinsipyo ni Jose, no? Then ngano mang usa nga magbantay ta sa kaingon ko niya kay daghan na karon nga mga tao nga ang Biblia usab ilang gibisihan para matawag usab nato nga okay ra di ay na kay biblical man po, no? So kini mga kaigsunan mo angay nato nga katunan karon nga ang tanan natong pagabuhaton hunahunao nato unsaon nato nga dili ta mapakyas gin nga bahin, nga dili ta mapariha nga sa mga example diri, no? Dili ta mapariha nga ang buhat si Hawa nga ang iya ra gyud tinguha maoy katagbawan sa atong kaugalingon, no? So padayon pangayoon sa Ginoo, padayon nato pangayoon sa Ginoo, uban sa lamdag sa Espiritu Santo nga maoy padayon nagiya natong tanan mga igsunan. So hopefully nasabtan nato ang prinsipyo nga usab gigamit ni Kristo, gikuha diha ra pud sa pulong o gitawag nato dinhi sa Biblia, o timbangon nato sa makadaghan mga igsunan, sa mga tambag usab nga kauban nga naghatag og pulong sa Ginoo nga nagtuo ta nga saktor day okay ra day. So mga igsunan, hinaot ko nga nasabtan nato ni hinay nga maaplikar nato ni sa atong kinabuhi nga kini siya sa gamay man og posisyon, sa dakong posisyon, o dili na nagmatter mga igsunan nga ato lang honesta nga nagtrabaho sa atong gitrabahoan ug honesta sa tanan nga aspeto kung usa nato ang gipiyal nato sa atong mga amo, labi na sa atong simbahan, gipiyal nato isa po sa mga leader mga igsunan. O doon na pa ni dugang nako sa sunod, hopefully nga tugutan gihapon ko ninyo nga ma-continue ni siya. Daghang salamat mga igsunan o may gabi.